Kanang okay, untay kanang mangutana unta mi tiba ko. Unsay sekreto nimo tay nga naabot ka anang idara? Ako ganoon, ako wa man jud ko'y gitago, no. Akong sikreto jud. Unang-una ko sikreto kini ay. Jirjir taga-adlaw. Jirjir taga-adlaw di gina dapat sipiaton. Kaya mao man makapataka sa kinabuhi. Mo nang naabot bitaw ko 502 na karon apit na sad ko mag-birthday bisag for departure na. Pero jirjir taga-adlaw gyapon kaya paghapon uy. 70 karon, 69 ang porma usa karon. I-plus na 70 danan. Mo ba tay nya? Anya tay nya? Kapila po nimong asawa na tay? Kini di sa pagpangambog pa ikatrisi pa ni oy. Ikatrisi? Pero kanang ang ganahan ko na ko man ang aning lawasa jud kay himsog. Himsog kayo. Tanawa lang. Himsog gid ay tay. Gikan tanawa lang. Ko pang tiyan kay sa tutoy. Ana kay himsog akong asawa nga ganahan. Nya sa ikatrisi nimo nga asawa gid tay. Nagati ka ana og tambal pang pautsog tay? Wala ta na. Normal lang, normal. Kini mo favorito jud ganako kay wala ko'y mga tambal gitig pero na ako'y tigtambal. Ingani kaluyal akong asawa o kabuutan kay gipangitaan yung kong tigtambal ba. Kay kanang pinangga kay ko ani niya. Inaguli na sigyan ni mo jirjiro na sig kun ni. Abi tatay mo din ito. Pangitaan gid ko sa tatay para kanang matambal niya ba. Maayong di siya to. Ako gani nung dalon kay tanawa di na halos ka klaro na sa. Dinod anay hanap mo na mag-eyeglasses yung ko basag mo hanap sa ko pananaw. Moadto na sad ko sa ko mananambal. Mao ba? Nya tay ako pangutana ba. Tagsara man siya mag-burger. Dili kaabot og Nabot og 50. Dili. Siguro ugma si urok na ni. Ikaw ba ito? Dapat ing anak di mo masipyat. Daga adlaw jud na. Unsay? Ikaw wala mo lang pangutana maglalit na lang mo diha kay mga duwa namin. Sige, okay na tay. Hanggang salamat tay. Wala problema. Dalon sa ko dito yung taon niya ako. Salamat. Bal niya kay hapit na rabal. Hinay lang. Hinay ba? Agay. Sa payag. Larong kamera. Unsay kasulti nimo ni tatay? Ma'am. Unsay kasulti nimo sa imong bana, ma'am? Ma'am, ako mo interview taga Diway para radyo baktas ni ma'am. Ma'am, taga radyo baktas, ma'am. Ma'am. Kada pangagap. Ma'am, digin mo to pag. pila ni tay. Hanap kayo di may unom 8. Hanap yung kay kung pananaw day. Anak ko sige yung pananaw ni tay. Tulo day tulo. Lab tulo. Tuya tatay sa hanap ko yung pananaw. Ay tay, nako kuan tay. Ano di ka mo niwang di ko niwang ka. Para mabalik mo ka. Mabalik mo ka tinoy mong mata ba? Pero naka-tay. Gusok. Action. Tay kay para mabalik imong tinaw sa mata ba para makaklaro nakatay. Okay. Enoon pwede Mabasahon di ka tay ha. gagmay dili gagmay la bili gagmay ang litra. Gagmay mo sa laser para makabasa ka tay. Para sure. Kaya giso na kay tiguang ta Ganito tay, unsa man tay? Ha? Unsa man? Unsa man? Mas klaro man og tangtangaw na kung eyeglass lab. Blood juga blood basta mag-eyeglass ta. Kurikong. Siguro. Siguro ka. Manggot naman. Dali tay. Kuan jud kayo. Blood kayo badag na ako eyeglasses. Tangtangaw ta dibi. Turger. Turger. Very good tatay. Ay. Kinahanglan Ka mo basa gud. kinahanglan. Uy,
itom ubugan. Sayop ni puti man ni puti. Di ba? Ilam Wow. klaro na kayo. Patay na patay tay ha. Ganun tay final yun ni tay. Makaro na yun ang imong mata. Perfect na basta makuha na. Oh, makasta makuha ning lasa. Okay. Klaro ka. Kali tay. Kagid sa kigol. Wala may kagid akong nakita. Alam. Di ba ma'am? Pasilan. Nauli ano si tatay? Ka naglaro ka palaro. Ay naman Kanindot. naglaro na may eyeglass. Dili na. Dada man akong mata sa mga eyeglass lab. Oh. Indot kang weather na to. Oh, hatang buwan kita kayo bisig buntag pa. Di ba? Salamat kayo day ha. Sige tay. Nya. Magyapon mo balik ka mo bisag mahanap na kung Oh, pananaw. balik lang tay basta mahanap kong pananaw ha. Naala ko diri perminti tay. Ay, tay, buyat sa tayo. Uy, noon sa bang tawag ka tayo. Ay, marwa Nakalimot sabi niya. naman ko lab. Uy, sabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, 5 raman tay. Kada bonus ng tuki kay dali kay ko na ulian di kong pananaw. Bonus ba tay? Bonus. Dali tay. Patay. Pakibon ka. Dili uy. Salamat tay ha sa pakapin nga tuki tay. Anya di ko niyo na 100 sunod tuig. Ha? Kana oy kana oy. Salamat. Salamat. Salamat sa tay. Balik lang tay ha. Kana kay mo taas pa na imong edad tay. Tig-ik mo si. Sige ka to. Ay, dapat. Ay. Dali ka tawa. Sige ko gingon na. Kasi ikasulti nimo sa kuan sa ni Tatay Charyo. Ayaw ba? Ang tama ikasulti nimo ang Tatay Charyo nga. Nakikita man siya sa iyang kuan. Ikaw nga ngayon karangan ka. Ang tama ikasulti nako. Ang ikasulti ra dyan nako kasi kay mubuwa ang surf. Kami imnon kay Kulapo. Labaw na kanang jumbo nga Kulapo. Kulapo baki naman. Sunod yan. Ako na lang be. Ay,